Okay, burn out ng hawan ta guys. Kinabot na sa atop. Doon yung laban sa batalyon na. Hi! Hi, baby! Ang siya, baby! So, hello guys. Kailan mo ani guys? O kaniba? Hello na tong. Kaniba dagkon kayo no? Kulapdot man siguro ni. Mo man siguro ni ipare sa pansit. Tanawa guys, pero wa man minya ana daning makita mi ani para sa pansit guys. Tanawa kasi ganahan mo ka na ning kulapdot guys, wa lang dere. So good morning everyone. So today is December sige ang kasayop today is January 4, 2025. So actually guys, time check is now 9:50 in the morning. So manakog kaon guys, nagbahog ko sa ilang motherhood and ang labas ko sa kabatalyon na human sad guys. So mutug-mutugbong punapod ko pero nitabang pa kong panguhag kumpay sa kong mama ganiha. Wa ko ka upload ka guys. Wala pa rin sila pamahaw. My kids. So init kaayo ng kalibutan guys. Yan ang ugan dito ko linahay. Nice clouds. Pikat lang si TikTok. Nakoy kalo hinatag ni Rizal para pang kanguha og tambog ba. Salamat Rice ani. Sus guys, ako'y nalain nisakay ko ganiha og jeep karon dihay bayi og laki. Pagid sila na ulaw silang gibuhat guys. Ambot na lang ipagawas ang iyang yutots guys. Ipatutian sa laki guys. Sus, ang mga pasahero guys nagdungo na gud lamang. Ako po'y naulaw, di pugutan maganahan mo tanaw pod kay ngano. Ikaw ba'y ganahan nga magpakita kasi mong yutot sa ipatutyan ni mong laki. Maulaw man ta di ba guys no? Pero feel na ako ang pangidaron atong kuan ba? Pangidaron tong mama murag 20 kapinya ang laki kay wala pa'y 1 year old. So hello, good evening everyone. So time check is now 9 o'clock in the evening. So ganiha guys, mga after lunch kay nangadto mi nilang mama ug kang aging sa Gaisano guys. Kay si aging magpa-haircut dayon kami. Dayon kami ng mga tumi og Gaisano kay magpalit mi og para iputos among gift sa party mapun sa among porok. So kuyog namo si Bana kay nagmalit sa mi og mga soft drinks para sa among tindahan. So nangadto mi dito guys, nangumpra mi ni sulod. Grabe ka init kaniya guys oy. Kalugos ko ginhawas ka init as in jud. Mga utong tutok kitong among pag-adto og lungsod as in. So mao gadala ko baypay kay para pawala sa kainit niya. Nag-worry ko ni mother og kang aging kay luyo sa multi-cup init baya kaayo niya si mama baya HB. Pero kaluyan po baya sa Ginoong wala rin tayo nahitabo simbako lang. So sige baya bing nagunong-hunong pero magpalandong man sad si Genesis ag asa siya mahunong ba. So mauto guys naabot mi diha mga hapit na alas 2.
nag-asikaso sa mga buluhaton sa amo kay para makasayo ko og pauli sa amo. Nagluto kong sudan, di walang ko nagkuanog kanon kay daghan pa man tong kanon. Nagluto kong sudan pansit dayon niangat kong sayo mga hapit alas 6 kay kanang musabat kong pangadya sa mong silingan nga namatay guys. So maoto sayo kayo ko nakakuan din nasabat mi dito pangadje naglingkod-lingkod kadiyot nagchika-chika inom og rice coffee social charot bitaw gikuan dito kay rice coffee lami baya siya guys then human pagkataon mga alas 8 kapen niya pauli nami kay mag-edit na sa video gamay kay content nga nahimo guys basta ganig na ara ko sa tindahan namo ang akong buhat no kay matulog na ko dito wala na content may mabalag ganihon ta mag-content unta ko dito sa naadto ko gaisano murag din ako feel ba kay grabe ka init nikalit og init ag sa gabi perting kusuga sa ulan balo ang init day ka pag-adlawan grabe jud siyang pag-attack. So mao to guys ang update karong adlaw. So amping ta guys. Hope nga hinaot unta nga ma-subscribe ninyo ang akong YouTube channel Olanga TV o akong Facebook page ng Olanga po. So please follow and subscribe. Thank you so much. So salamat sa pagtan-aw.